Kamo ang mga balaang katawhan sa Dios, nga mga gipili sa Dios, o kamo ang mga harianong mga pari o mga sakop sa Dios. Unang libro ni Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9. Tulo ka mga dagkong punto nga atong pamalandungan niya ni sulod nining maong bersikulo. Unang-una nga kita ang mga balaang katawhan sa Dios, gipili sa Dios, nga musunod sa Dios aron mamahimong suod sa Dios. Ikaduha, kitang tanan nga mga balaang katawhan sa Dios, gipili nga mamahimong harianong pare. But sama ni Kristo, harianon tungod kay kita nga mga alagad sa Dios. Walay hierarchy sa simbahan nga gusto tukuron natin sa Dios. Equal tang tanan. Ikatulo, kitang tanan gyud mga sakop sa Dios. Kay kung dili, asa man ta masakop? Sa demonyo.